Nasikop na sa kapulisan sa lalawigan sa Negros Oriental ang mipusil patay sa usa ka radio black timer nga si Marcidarios Dindo Generoso, 67 anyos, atol sa hot pursuit operation kagabi. Nasikop ang retiradong pulis nga si P.O.2 Glenn Corsami o ang usa ka TD Salaw. Parayon pagipangita sa kapulisan si P.O.2 Roger Rubio, sakop sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Giholngan City, Negros Oriental yapon, kinsa gihulagway sa kapulisan nga armed and dangerous. Inoon matud ni Colonel Julian Intuma, Negros Oriental Police Office Director, nga nasayod na ang kapulisan sa angayan nilang buhaton kung sa gayon musulod man o musukol man si Rubio. Gitumbok ni Intuma si Rubio nga mao'y gunman sa pagpatay kang Generoso, samtang laing pulis nga si Corsami mao'y nagmaniho sa motorsiklo diyan gipusil patay ang mong radio black timer kagahapon. Samtang Salaw nakita usab sa CCTV nga mo'y nagmaneho sa pick-up nga gisakyan sa gunman. Pipila ka minuto sa wa pa mahitabo ang krimen.